Ayon alo kaniyong tanan nga mga suking pipaminaw nining handumanan sa kawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawagan ako sa pangaan nga May. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, baliw pagtugtog sa awit nga naguluhan, Thinking of Ar- Abi ba na ko gusto ka matarong patani? Vince, pag-effort sa doy. Ikaw pa ba'y nakasa, pero ikaw pa ni mura lagwa. O lagi. Mana ko. Wata lang ko diya. Magpaabot ko ni mo din ha. Vince, 5 years na ta. Please, tarugon tani. O lagi. Paabot na ko diha. Bye. Bye. Unsa na? Magpaabot lang ako din hiday. Ako may nun, naglibog lagi ko nimo ay. Ibis nga siya mo ay mas mag-effort ninyong duha kay siya mo ay nasakpan nimong naibabay. Mas ikaw pa naman hinuon. Hiday, please. Ayos ko biyahe din Paabuton lang nato siya. O Sige na. syempre, uy, ang naman sa biyaan di ka din no. May, sure kang maabot pa to? Magduha naman di ka oras na itong pagpinaabot din uy. Giteksan ni mo? Oo, pero why reply? May, sakto na ha. Mamauli na ta. Huwag ayaw na pagdahom atong Vince nga way ayo. Day, Husto na, ana. Pila na sad katuig ang imong pag-agwanta niya, uy. Time na para hatagan ni laing chance ang mga lalaki nga tarungon ka. Og dili ka ingon anion. day. Igagaw na ko, si B-Boy. Ay, may di ba? Um, oh, Pwede makigamiga? sure. Nga nang dili good. Wa ko magdahom nga mas gwapa pag yun ay kas personal. Oh. Sorry ha. Waray masuko. Uwa na. Naibaw kong dili-dali aron malimtan nimo imong uyab. Pero willing ko mutabang nimo may. Kung natagan ako nimo og chance. B-boy. Ay kabala ka. Wa man sa kong magdali ba nga sugton ako nimo. Pero unta di sa ko nimo did-an nga magkuyog-kuyog ko nimo. Gusto lang ko nga dili ka mag-uol. Gusto kong malingaw ka. B-boy. Hoy, Day. Grabe na pag-anto sa akong igagaw ni mo, ha? Mag 2 years na. Huwag yapon kay planong sugton siya. Day, malipayon ko karon sa among sitwasyon ni B-boy. O sa pa, wa man sa ko lang entertain. Siya ra. Mahog na maghihapon mig uyab, dali ba? Oo, pero lahi ra man ginang label Day, uy. Buti pasabot nga imo na siyang giatagan og katungod nimo. Day, gusto lang una na kong enjoy ang among sitwasyon karon ni B-boy. Maupasagti lang gud una mi. Well, inyo sad na. Gusto ko nga mag-celebrate ta inig Saturday. Ha? Unsa may celebrate na to? Anniversary na to. Second year anniversary. Time para good. Gisugot na dayte ka? Wa pa pero gusto na ko i-celebrate ang akong second year nga pagpanguyab nimo. B-boy. Ingon anak ka kay special para nako may mauni ako. Og niyaw, gipalitan ti ka og imong masulob kay gusto ko nga gwapa gid kay ka anak. Wow! Ay, kanais good, Ani. Ikaw, ha? Kamauni ka mamilig ingon, Ani? Ako pa? Sukad masukad. Karon bagid ko makasuway, Ani. Grabe ka effort si B-boy na ako. Bisan pa wa pa na ako siya gisugot.
Effort nga, wag yun ako masuwayan ni Vince sa una. Pero, kumusta na ka siya, no? Wala ko'y balita pa bahay niya. Oh, uy. Nainanawag. Basin si B-boy na ni. Lain naman sa number nga gigamit. Kanitong tawhan na. Hello? May, si Vince ni. Salamat kay wa ka pa di mag-ilis ang number. Ngayon nung nanawag ka? May, pwede ko makikita ni mo ron? Unsa? May, sorry. Sorry sa tanan akong nabuhat mo. Daghan kay kog sa nga nahimo nimo ug nagmahay kay ko. Karon pa ko nakarealize ka lahi ka sa ubang babae. Vince, may mo ba? Unsa magitumong nimo sa imong pagpakikita ron? Isulti na kay malakaw pa ko. Dunay ka paabot na ko. Magbalik ta. Isaan ako nga mag-usab na ko. Tagain lang kog laing higayon. Please. Vince. Salamat sa paghatod mo nako. May, thank you ha nga imugid kong gihatagan og laing chance. Salamat kayo. Vince, unta this time. Barugan na nimo imong saad ha. Nga mag-usab ka na cute. Oh. May? May? Kinsa na siya? Vince, pwede bang muli lang una ka? Makigistorya lang ko niya. Pero, May, Sige na. Please. Wa kay angin kabalakay nako. sige ha. Tawag ibayag ko ha kung di pa ka matug. Mm. May, naguhat ko nimo sa gisabutan natong lugar pero wa kay gid mo to nga. Biboy, sorry. Nagbalik mo? Oo. Mao ba? Mahinoon kung mauna. Biboy, sorry. Mao di ay. Mao di ay bisag unsa pay akong buhaton. Dili gyud ka makahimo sa pagsugot nako tungod kay hangtod karon. Siya lang day gihapon. Biboy. Ay kabala kami. Dili na ti kasamukon pa. Manginaot lang ko nga tarungon ka na niya sa pagda. Ug unta dili nimo pasagdan nga yanu-yanuhon ka lang niya. Unta makita nimo sa imong kagalingon nga deserve pud nimong atimanon pareha sa akong pagatiman nimo. Mahal kay ti kami. Pero karon ko ra nasabot nga bisag unsa pa akong buhaton. Wa gyud ay ko'y dag-anan niya. Biboy. Nga naman ko. Bisag nagkabalik namin ni Vince pero si Biboy may niya sa kumuna-una. Gamingaw ko niya. Bila na sa kabuhan ko wala ko'y balita niya. Babe, kanaan ning ice cream mo kay tingali mahilis ni. Dili palagi ko gusto mo kaon. Kakahi na ko. May. Nganom ka. Kainit man nimo ko. Kabantay gid ko nimo nga
Pirmi na lang kang mainit na ako. Unsa man? Nabukoy na buhat ka sa'yo? Ay, sige. Kung gusto na kang makipauli, sige. Ihatod na lang ka sa inyo. O ihatag na lang ice cream sa bata nga itong masukat ang sdahan. May, gusto na ana, uy. Okay na akong igagaw. Og ikaw, pag malipayon na lang po uban ni Vince. Day, sige na, please. Pila na gid ko kadlaw nga sige ko na ani. Ang pila rin sa kabuhan ko, ako'y balita bahin ni Pipoy. Day, wag ko magkasabot sa kong gibati. May, gusto na lagi. Day, gusto lang ko makikistorya niya. Please. Okay, sige. Balag makasabaan ko ato. I-text na ko nimo iyang number, ha? Kinaibaw man gyud ko nga dili ko nimo lungan ba? Yun saan yung pagkuha sa akong number? Importante pa pagdaing na. Miboy. Miboy, sorry. Sorry sa kong nabuhat. Nga nung nag-sorry man ka. Miboy, naglibog ko sa kong kibate. Naglibog ko sa kong kaugalikod. Ugod sa may post nga nisulti ka na kuha na aron ha. Uwa ko makasabot. Uwa ko kay Bao. Pero gimingaw kay Kunimo. Pero di ka makabuwag niya mo ba? Miboy. May gusto na. Kaluy ko. O kaluy imong uyab nga nausap na gyud para nimo. Kasi tinuod lang, kami mo iluoy. Mura namig imong gidua-duaan. Miboy. O sa pa, minyuonon ako. Minyuonon ako sa babae nga naagoy baruganan. O nakat-o na sad ko sa pagmahal niya. Mao nang ako pa ikaw. Mag-enjoy na lang sad ka, kauban si Vince. Total, siya may imong gipili kay nako. Miboy. Comparisons are easily done once you've had a taste of perfection. Oh, tinuod nga dili ko makabuwag ni Vince. Pero at the same time, gimingaw ko maayo ni Biboy. Gimingaw ko siya presensya. Selfish na akong selfish, pero mo ni tinuod na akong gibati. Nasakitan di ako sa kunihibawaan nga minyuono na dai si Biboy. Pero ako'y mahimo. Kung dili, dawato na lang ang tanan, nakutob na lang ko sa paghandom sa among kaagi. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao ka mga galang kaagi ni May nga taga Konsolasyon Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, thinking of you. 'Cause when